So ang crabs, once again, kaunon. Dili kini siya himuon og mentality. I came along, me smile. Hello mga mads, nga mga pingkog atngal. Tungod sa atong kachismosa, giimbitar ta. So for today, let's travel through food. Welcome to Bugsay, Uptown CDO. Lugar? Hi Bjorn. Nice to see you today. Hello mga mads, mga pingkog atngal. Oh my gosh, we're here at Bugsay. And you know what? Happy kay ko because I was invited sa tag-iya dire. I was one of the invited guests for today. So, dili ko ipili ang pink na background para bagay sa akong pink na atngal. So, anyway, mga mads, nanawagan niya akong pagkaon. Oh, diba? Oh. Ayan. Sakto ba itong now? Mura ba ka na? Ana, no? Ano maglisod ta ani kaon mga mads. Ato say patas. So ayan, ana. Perfect. Oh my god, I got the perfect angle. So akong i-introduce sa inyo kung sa atong food. We have shrimps here. So naman siya specific na pangalan, mads. Shrimps. Garlic shrimp garlic. Basta ako ni adjust kay kamo may na mga bright. Adobong saang. I hope I got that right. Dayon, we have of course pag seafood na agin ang kinilaw. Yeah. Kinilaw ala Bugsay. And of course atong iuna na sa mga lagyong lugar, we have chicken barbecue, wawan. Para balance ng diet, we have four seasons or 5 seasons? Winter, spring, summer, fall. 4 seasons. O, diba? And of course, mga mads, no, para timailhan yun nga gi-imbitar kita dili ta gate crusher. Nati pangalan diri. We have, oh my gosh. We have baby back ribs. Yes, of course, dapat na ay desserts. Luningning pasok. So we have, oh my god, this is I think pandan tapioca. And we have mango tapioca. So diri ni sa atong kauban sa lamisa. So that's it. Oh my god, sugdan na nato atong horim-horim. Once again, let's travel through food, and for today, we are here at Bugsay. So let's eat! Mads! Kaon na to! By the way, nako'y kauban karon guys, si Bjorn og si Jenna. So, mag-uban kita, kauban kay pa na, diba? And of course, wala na ko, hapit ako, wala na introduce. Oh my gosh! Pag gani nga sudan, mutunga sa akong atubangan, mag-struggle gid ko ani. We have the crabs. Oh my gosh. Mag-uol gid ko basta na ni siya. Kay lami siya pero di ko kublog kaon ng mga brief pa magpunta. But anyway, naatay untay plier. A plier ba? Cracker. So moto siya. Plier. Hoy, ginoo ko. Hapit malimtan. Natay sabaw. Abi pa lang, di ba? Abi pa lang naglisod ta. Natay sabaw, no?
But first, mananapo sa taas sa atong singot. Mas pwede ba? One last. Okay ra, okay ra ka dira, okay ra. Okay. Ito na. So, yes. So, mga alata guys! Ayo, Latino rice man. So, ayoko ninyo kuan na lang kanang i-bash diha no nga baboy kay ko. Panagsara nino. Curious kay ko ani mga mads, curious kay ko ani. This is adobong saang. Oh my god. By the way, muglit sa tasatong kauban sa lamisa dito sa atbang no. Hi, Attorney Tamala. Hi. Why libre notaryo diha? Basta ako libre notaryo. May naman lang makasitag mga 300 to 500 to 1,000 diha, di ba? Oo. Importante gyud nga magkatiguang ta nagiti mga connections, no? So mo na to. Maniud to na ta. Oh. Oh my god. Saang. Saang is Saan ka ngayon? saang. Nandito tayo sa Bugsay. So unsa ni siya man kanang Shell. shell? Matsa. Ano siya ang sulod sa Shell? Ano yung unod bali niya? Mm. Mm. So shell ning saang. Di ba takwan ani allergic or safe ra ta? Ano kay allergy siya? Sabaw ko. Mm. Mm. Mads. Mads, pagay ko may lechon gamay Mads. Puros panit. Panit o kanang kang ilalong sa tiyan bitaw. Really? Ikaw na bahala kay dako naman ka. Ikaw na po sa lechon. Thank you so much. Mami kayo guys, ang saang. Nate house blend iced tea. And we have cucumber and naatay H2O. Kami pa lang, wata nagliso diri. Wata nagliso nagkapuliki. Yes. Ang invited guest din ito, pangalan diri ba yun? Makurat na lang ito kay HR, may tanan sa kuha di ay. Wala ginoo ko. Uy, ginoo ko na niambak ang kuan, utan. Murag alive pa ning utan karo kini ambak. Ay, pusit. Kinilaw. O saan siya nga kinilaw? Pusit ba Uy, ginoo ko na pa rin, kaming di ay. Agi pahatag. Gimo ba? Alam sa daan. Ang sana siya? Ginamos og saging. Di ba? Thank you so much. Oh, rice ba yun ha? Isa ka rice cooker. In addition, lugar mo niya atong starter or appetizer. This is ginamos og saging. So yeah, that's it guys. Maniud to sa mi guys, no? Kay isod sad ma-conscious tagkaon diri nga naa mo nga atong. Di ba? So excuse ha? Maniud to sa mi. Bye. Bon appetit. Abri na siya. Ang naka-nice diri sa Bugsay is nabrihan na ang crab. So ang imong buhaton, imo na lang siyang abrihan og ayo. Nam. Para Pera. this is my first time na naka-encounter mga ani, no? Murag feeling na ako Meal file? murag pusher ni siya. murag pang kuot siguro sa crabs. Mads, no?
Tuta sa mga foodie gihapon. Pero ako di ko komportable ani kay saba. Nalisod ko. And by the way guys, kani silang, I think kani nga brand is from Surigao. Mga tag-iya ani or mga anak sa tag-iya, kaila na kayo nako since high school. Yeah. So I'm happy kay ko nga I was one of those few invited guests, no? Kaon sa ko ha. See you later. Bye. After sa tanang engagement sa Sudan, no, tagaan na tog justice ang sabaw. This is tinolang isda. Guys, oh. Tinolang fish. My favorite song. I came along. Unique smile. Oh my God. Lami kayo yun guys. Lami siya because ang sabaw mayo pagkatimpla and ganahan pag iko kina siya pagka-spicy gamay. Hindi siya spicy. Yeah, somehow spicy siya pero dili nga nakaisog yun. So swak ra kay sa panlasa. And hello mga mads, no. Nag-holding ko diri sa Bugsay Seafood Restaurant. So that's it. Thank you so much for viewing my video and I hope to see you around here. So magbabay na ko, no. Thank you so much to Aini Lorente and the whole Lorente family for inviting me sa inyong grand opening sa Bugsay Seafood Restaurant. So hantod sa sunod na yun, magkita-kita na tapuhon. Bye! Stay safe everyone! Ay, hi sa Bubi! Hi sa mo! Hi! So that's it guys. Bye!